Nagpabilin gihapon ang trust and confidence ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa kapulisan sa dakbayan. Kinibisan pa man sa nahitabo nga mga krimen sa dakbayan Sugbo diin nining bag-ulang. Usa ka 40 anyos nga babae ang gipusil patay sa sitio Kasagingan, Banawa, Barangay Guadalupe, dakbayan Sugbo. Diin nakuhaan og CCTV ang pagpusil. Nadakpan na hinuon ang duha ka mga lalaki kinsa miangkon nga sila ang mipatay sa biktima. Samtang ganyan buntag lang dunay usay nahitabong pagpangaransak sa usa ka balay sa Barangay Bulacau, dakbayan Sugbo. Diin duha usab ang naangol. Giklaro ni Garcia nga masaligon siya nga masolbad ang mga nahitabong krimen sa mga lakang nga gihimo karon sa Cebu City Police Office din usa niini ang police visibility. Samtang midason ang acting mayor nga 90% nga adunay kalambigitan sa iligal nga drugas ang mga nahitabong krimen sa dakbayan. Gikidakda siya makigtigom sa mga opisyal sa kapulisan ug sa PDEA. I am still satisfied with the performance of the police because mayo man nila pagka-handle sa dili masag ka makaingon og daghang krimen nga nahitabo ilan ang sa, although that is their obligation, they should also make sure nga mapangitaan og not only solution, mapangitaan og kinsay sad-an ana kay para we can put the people perpetrating the crime behind bars.